Welcome sa atong tagnas pagtuon. Ang pagtuon nga atong gikinahanglan aron madugangan ang atong kahibalo sa Ginoo ug labaw pa kita nga maandam sa iyang pagbalik. Sa dili pa kana, ako kamong imbitahon sa kapag-ampo. Amahan nga langit nun, salamat sa pribilyo nga kami magatuno sa mga pulong. Hinaot nga ang tanan ng mga pulong ang pagatunan magahatag og influensya sa pagamatarong sa among kinabuhi ug sa tanan nga nakapaminaw ug nakasabot niini. Talaygon ikaw sa walay katapusan sa ngalan ni Jesucristo nga among manluwas. Amen. Padayon kita pagtuon sa tuang nindot nga pagtulunan mga kaigsuonan. Salamat sa inyong pagsunod niini ang libro nga gitawag og Proverbs. Mga sinultihon, panultihon, mga panultihon. O atong i-welcome ang atong permanente na dinhi si Dr. Roger o Ma'am Shay, welcome. Ikaduhan ng simana sa 2015. Pagkadali araman ng tuig mo, paspas basta magtuon ta sa atong leksyon. O duga nga pagtuon karon atong isgutan ang from ears to feet sa Binisaya, gikan sa dalunggan. Paingon sa tiil. Ngadto sa tiil, mura man katong kanta nga ulo og liog, abaga og hawak, tiil og tuhod, tiil og tuhod. Tuhod og tiil, abaga og hawak, ulo og liog, iya man sa Dios. Pagkanindot mao gini ang mahitabo ni Ma'am Shay nga walay gilaktawan sa Ginoo nga dili niya magamit. Ang tanan iyag yung gamiton sa iyang interest. Sa pag-angkon og kaalam, imong makita nga it involves education and instruction. Og sa pagpaminaw sa instruction, nagikinahanglan yun ta ani. Dalunggan, no? Dalunggan. Pagpaminaw. To gain wisdom, we should listen to the instruction. Yeah. To receive. To receive the instruction, gamiton yun ni nato. O niya, ang pag-aplikar niya na ang atong tiil. Tiil. Kay pag sulod sa wisdom, Ma'am Shay, iagi sa imong dalunggan, gisulod nimo sa imong kasing-kasing, ang mga tiil, maunay maghatag og maunay siya magbalansi sa imong tiil kung asa ang tiil padulong. Nabay kalaynan ng pagpatalinghog o pagpaminaw? Pagpaminaw, pagpatalingog. Si Pastor Patalingog, tos Davao. Anyway, paminaw, hearing na siya. Hearing, okay. Ang pagpatalingog, listening. Mas nindot ang pagpatalinghog yun. Okay. So, Patalinghogi ako, listen to me. Ang pagpatalinghog, naminaw ka nga imong nasabtan. Pero ang naminaw lang, wala nakasabot. naminaw lang, pero, sama ka, naminaw ka, naminaw man ko. Okay. Sa may akong gisulti, ingon ka nga, tanawa ang kilungag, di ako na pong gitanaw. Oh. Okay. Pero wala na sabti ang maong katuyuan. So basahon sa nato sa di pa ta malimot. Atong basahon. Atong memory verse. Memory verse na to. Proverbio 4, versikulo 26 ug 27. Pataga ang alagianan sa imong mga tiil, ug tukura sa matulid gayud ang tanan mong mga dalan. Ayaw pagliso sa tuo mong kamot ni sa wala, kuhaa ang imong tiil gikan sa dautan. Kana nga bersikulo, ang usagid kapulong anak gyud nga kun ato nang i-summarize. Diretso gi ka sa matarong, mao ra na. Adunay mayo dire nga punto nga ngay nato tagag pagtagad. Dili igo diay ang tao nga nakabalo siya sa maayo ug dautan. Dili igo ang kaybalo. Dili igo ang kaybalo. Ang maayo, ang maayo kanang pagpili niya sa maayo. Pagbuhat yun. Pagbuhat. Pagbuhat sa maayo. Pagbuhat sa maayo. Gikuha niya ang maayo. So mubalik dito sa kaalam. Sa edukasyon ngayang nabatnan nga kung naedukar siya sa kahibalo sa Ginoo, ang iyang pagpili mao ang pagpahimuot sa Ginoo. Akong dugangan, ang iyang paglakaw, maapektahan sa iyang gipaminawan. Gipaminawan. Tama na. Kaya wala siya nakasabot, although nga nakadungog siya, bisan sa siyensya. Bisan sa siyensya, ang imong balanse day Ma'am Shay sa imong paglakaw,
kaapektahan sa imuhang talunggan. Mao ni nga maayo gyud kayong Ginoo no. Gusto niya nga mabat na nato ang kaalam pinaagi sa insaktong pagpili. Kay ang pagbaton sa kaalam mao man gyud makahatag nato no, if we want to be healthy, happy, holy, satisfaction naa na gyud sa pagpili sa kaalam ug pagbaton niini. Ngani importante gyud kaayo ngani wise ang Ginoo tungod kay duha gyud no, duha gyud ka dalunggan ang gihatag. Pwede na ba gyud siguro usa niya ibutang dinhi, pero duha nya gipaduol pag gyud siya sa utok kay ni aman diri ang processing gyud. So usahay mas mulabaw maning isa ka bukba kaysa duha ka dalunggan no. Maingon sila grabe dili ka balo maminaw kani bitang relasyon sa ginikanag kabataan, relasyon sa banag asawa. Usahay masamok gyud naagyo mga konflikto ngano man. We have not learned to listen. We have not developed the art of listening. Kani may mulabaw usay mo na nga bantayan gyud nato ni. Kay ug kani mo mulabaw kaysa pagpaminaw, di gyud nato mabatnan ang tinuod nga kaalam. Na makigingon sa una nga ang baba usara ang dalunggan duha. Para nga mas daghan atong paminaw kaysa istorya. Mas daghan dapat duha ka dalunggan usa. We have to listen more. Mao binidelikado and sa speak mga less. mga magwawali ma'am siya. Ako nabantayan biya pod na mga magwawali nga di pud ganahan maminaw, gusto na pud sila mawali pirmi. Dili ni maayo mga tigulang sa iglesia, mga pastors, di kayan ginato ni siya nga dakong panghitabo sa tong kinabuhi. Sakto na. Nga tungod kay kita mao ang nagawali, dili na taganahan maminaw. Dili may mga pastors, mga district pastors, church pastors, mga pangulo, bantayan nato nga wala ta nagtubo tungod sa atong gisulti. Tama. Nagtubo kita ingon nga mga ministro sa atong pagpaminaw. Nga gibasihan nato sa atong pagbasa sa Labi na gayod kun ang nagawali o ang nagatindog sa atubangan mas imong gihuna-huna, mas ubos nimo, mas bright ka, delikado kaayo na nga pagbati. So gibutang gyud na sa Ginoo hinaot nga babatnan sulod sa iglesia nga bisan kinsa bisan elementary ra din ha o pay grado ang nagtindog sa gipili na siya sa Ginoo. Gipili siya sa Ginoo anang taknaa ato siyang iampo ug ato yung paminawan. Salamat ma'am Shay. Doon ako'y correction gamay Pastor Roger sa akong gisulti niya sa paminaw o pagpatalinghog. Alright. Actually ang pulong di ay gyud nakadungog o nakapaminaw. Oh. Ang nakadungog mo ay I hear. Ang naminaw. Ang naminaw I listen. Okay. Akong i-correct na siya kay nahinumduman ako karon lang nga sa bag-o po kong Adventist nakabisita ka og usa ka balay. Unya kay hunahuna nila nga ako Adventista na. Gihangyo ko mo istorya sa iyang anak nga lalaki sa wala pa natulog. Kay didto ko ni hangyo og tulog. Siya maayo kay na Nelson Paulo, hala Nelson, ikaw mo istorya ani akong anak nga lalaki. Og bisag usta nga istorya para lang nga siya moral lesson. Wa man gyud ko leksyon nga usa ko ka Adventista pero dili kay ko hilig aning pagtudlo istorya sa mga bata. Pero na ako inimunduman katong baka nga gadaot nga gisugo ang iyang anak nga ang duha ka baka duha ra man ilang baka dako o gamay. Ang usa ka baka katong gamay nga balde mo iyang butang nga dito pag mo ihatag ba kay gianda man naman pagkaon. Ang dako nga balde mao toy para sa gamay nga baka. Ang bata pagkainomdom niya nga gisugo sa siyang ginikanan sa pagpakaon sa baka, iyang gihatag ang gamay nga balde sa gamay nga baka kay siyempre ano niya alang-alag kining dako mo si gamay. Ang gamay nga balde ug ang dako nga balde dito sa dako nga baka. Dayon pag abot sa ginikanan niingon dayon siya, sige, panitan Juan, ubutyok ba? Juan, nipakaon na ba nimo ang baka? Oo ma. Unsa may imong gipakaon? Siya katong gamay nga balde sa gamay ug katong dako sa dako. Nganong wala man ka naminaw?
kadtong gamay nga balde para to sa dako nga baka ingon ko. Kay kadtong gamay nga balde para to sa dako nga baka kay naitambal adto kay ang baka nga dako mo'y gadaot. Siya, sorry kayo. Nakadungog siya, pero wala man siya naminaw. Mao na siya nga. The art of paminawing, listening. Importante kayo. So, Kay ang atong pagpaminaw, diretso sa tiil dahil mo ipikto mo to ang tiil nga wala naminaw, dito padulong sa sayop nga balde. Muna siya ang atong leksyon, from ears to feet, ang tiil nga wala naminaw. Makapaminaw ba ni tiil? Dili na pwede. Naman dire. Pero apektahan siya sa imong wala makuha nga mensahe. so ang kaalam, ang una nga lakang sa kaalam, maugyod ang tulisin, pagpaminaw. Pagpaminaw. Ngani ang atong mga dalunggan mo na ginatawag the seat of wisdom. The seat of wisdom. The seat of wisdom. Sa to pa murag mao ni sinugdanan gyud. Kung gusto kag kaalam, aron magmalapuson ka, malipayon ka, na satisfaction sa imong kinabuhi, learn to listen, no? Learn the art of listening. Ug sa imong pagpaminaw, kani gyud gamiton gyud ang atong mga dalunggan. Sa atong pagkinabuhi, ang kaalam atong yung kinanglanon. Kamo na ang mugiya kanato sa atong pagprotektar sa atong pamilya. Yun. Okay. Kay kung dili kita kabantay, ang pamilya panimalay target kini sa kaaway sa Dios nga bungkagon. O kung ang kaalam sa Dios wala diha sa tao, Panimalay. o mahibungkag ang panimalay. Tinuod gyud kay kung wala ang kaalam, usay ma-influence ka sa imong nakita sa TV of what is going on in the world nga naanay mga salida nga two wives. Naanay Two husbands. naanay Illegal sa bato. karon nga bag-ora gikasal atong isa ka adlaw gikasal si Gira nga babae o ang iyang uyab nga babae po dito sa California. So medyo ma-influence ka, no? Labi na gyud kung wala ka nagabasa sa tinubdan sa kaalam nga sinulat sa Dios nga bala ang kasulatan. Dili ka well-grounded. So kung dili ta makabaton og tinud-anay nga kaalam nga gikan sa Ginoo, most likely ang atong puloy-anan Mabungkag. mabungkag. Mo nang giingon din ha, protect your family. Yeah. O kining pag-protect sa family, wala nagapasabot nga makigbatok ikaw sa mga tao nga gadaot. Yeah. Kundili, imo siyang preserbaron, pinaagi sa mga maayo nga mga pamaagi sa pagkinabuhi base sa atong kaybalo sa pulong sa Ginoo. Mao na nga sa sinulat ni Hari Solomon din ha sa Proverbs, daghan yung kay mga tambag, no? Sa pagprotektar sa pamilya, sa paghigugmaay, ingon nga banag asawa, o daghan kay nimong mga protection din ha. My son, mao ni mong buhaton, my son, my son. Mao na nga, giingon gyud din ha, nga Solomon is the wisest king, tungod kay daghan kay siyang mga talambagan, nga kung ato lang kinabuhian, no? Base sa atong paghigugma sa Ginoo, pagbaton sa iyang mga sinulat nga magdala natong tinud-anay kaalam, maprotektahan gyud nato ang atong panimalay. Yeah. Gawas sa atong panimalay, ang kaalam, mugiya nato sa pagprotektar sa atong relationship ngadto sa atong isig katao, sa atong Atong mga higala. higala. Oh. Maghimo siya dagang mga higala. Yeah, maghimo siya dagang higala. Make more friends, zero enemy. Yeah. Mo na giingon sa usa ka magsulat, himua ang 10,000 ways. 10,000 ways. Aron nga ang imong enemy mahimo nimong higala. Higala. Mao na. Muna ang kaalam. Himua ang 10,000 ways or himua ang tanan nimong mahimo. Aron ang imong kaaway mahimo nimong higala. O na'y giingon sa magsulat. Pero ingon siya, apan, ayaw tuguti, bisan usa lang ka pamaagi, nga mahimo nimo ang imong higala, nga kaaway. Kaaway. Pait ba yan ang imong suod nga higala, nga mahimo nimong kaaway? Perting best, resora na muna siya. yun lang, best friend, best enemy. Oh.
mo nang hinungdan nga i-preserve gyud ang relationship nga ang kaalam nga gihatag sa Dios magamit nato sa pagpili sa pagpreserbar sa relasyon. Mao na ra ba gyud ang relasyon ra ba basta madaot, Ma'am Shay? Importante kayang relasyon. Masakit pa ko sa mawad-an kag kwarta, mawad-an kag iPad or dili na mo ikabaylo ang mawad-an kag higala. Na-style ni Abraham Lincoln, one of the presidents of USA, na isa ka tao dito nga, grabe gyud mo atake niya. Oh, grabe gyud niya. Kay aron gyud siya nga, Daoton dili gyud siya, o gidaot gyud siya. Aron sa eleksyon pa lang, gidaot na siya. Pero nakalusot man gyud siya sa mga pila ka chances nga ni dagan siya pagka-presidente. Abi ninyo, katong tao nga nagdaot niya, maoy ang gihimo nga Secretary of War. And according to the story, sa Epektibo pagkamatay ni Abraham Lincoln, that man, nga ibutang natong the worst attacker, the worst enemy sa presidente, he made a testimony. Ingon siya, this man is really a good man. Friendship, mao na siya treasure nga dili nimo mabaylo sa bisan sa. Gani ang friendship sa panimalay, Ma'am Shay, kinahanglan naa gyud. Friendship sa imong mga anak, Tama. sa imong asawa, mao gina siya ang Core. building block. The strength. Kay kung wala kay friendship, alof ka, estranyo ka sa panimalay, murag. Parehara na sa usa ka magwawali nga many people believed on that preacher. Pero kung ang asawa ganing o ang mga anak Dili- mangyamid ganing dili ganing believe, Dili tinuod na. something is wrong. Something is wrong. Tama na. Mao na gingon, samtang gawali ko no ang nay magwawali dito, nagsige po ko no yaw-yaw nga asawa nga, Ay nata. ay magtuwa na oy. So, nagamit niya ang kahibalo, mawari niya magamit ang iyang kaalam. Naa siya knowledge, Na siya knowledge. pero wala siya wisdom. Wisdom. Tama. Mo na giingon din ha nga the persons who really know who you are ang imuha ko ng mga sakops panimalay ug ang imong helper. Alright, andun na pa yung mayong punto dire atong isgutan. Kining kaalam, dili lang magprotektar sa pamilya, panimalay, dili lang sa pagkahigala, apan ang kaalam, magaprotektar usab sa buhat. Kining atong trabaho. Sa atong trabaho. Nay sa gisgutan ni Haring Solomon, kini bitaw amigas. Amigas o Amigas. Holmigas, alamigas, Holmigas, o- amigas. The ants. Ato lang, ants lang para Ato- sigurado. Sa right word ana. Almigas o basta ants. Alamigas siguro. Alamigas. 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 Nay pagtulunan nga atong makuha gikan ni ana. Nagimit lang ni Haring Solomon nga maprotektaran ang atong trabaho. Buti pasabot ang trabaho kanang trabaho nga nagahatag og kaayuhan sa panimalay, kaayuhan sa kaugalingon, ug kaayuhan sa atong mga silingan. Kayuhan sa kumpanya, kung Kumpanya. sa kumpanya ka Oo. nagtrabaho, o sa Nagtrabaho. institusyon. Yeah. Panalangin ka ba? Panalangin ka. Kay kung tapulan ka nga worker, pag naay ingon nato nga maalkansi ang kumpanya, ikaw gyud unang ma-football. Mo na Tama gingon na ni siya. Hari Solomon nga, go to the ants, Ah. thou sluggard, and consider her ways. Kuya pa ni Solomon. Kung ikaw pa ng lead employer, Adto ka sa alamigas. kung ikaw ang employer, piliun jud ako tong kugihan. Piliun pud nako tong kabalo mo extra mile, ha? Tama. Nahapit na gyud siya mamuhi pero naay emergency nga kuan nimo, palihog kog kuan. Tabang ani unya, wala gyud pagpanukos pagtabang. Malipay ka ana nga klase nga Tao. tawo pero ang uban pag ingon, oy alas 12, wa na, sorry. Basta lagi kung magka ipit-ipit ang kompanya o institusyon, ikaw gyud na ma-football. May po diri sa SPUC, Ma'am Shay, kay og makalimot ka, pahinumduman mo po kas presidente. Oh. Munang naay ginatawag Leadership, mga, abtik po ang reminder. leadership. Reminder nga. Kamo, privilege na kayo mo nga namo sa buhat. Usa, kung naay mga extra mile, himuan ninyo. So, saludo to ni Pastor Asoy na nga mga reminders. protect your work. Amen. Praise the Lord. Unsa po ni pastor ning protect yourself. Yeah, mo nang pag-protektar sa kaugalingon kining
ingon ni Paul nga mas labaw ang atong paghuna-huna sa uban kaysa atong kaugalingon. Pero nining bahina kining pagpanalipod sa kaugalingon adunay dako nga kahimuan kay kung kinsa may magpahinumdom sa uban kung wala ka na. So buti pasabot ang atong kaugalingon kinahanglan dili maputol atong relationship ngadto sa tuburan sa kaalam nga kita mahimong galamiton sa kaalam nga gihatag sa Dios mahimong panalangin sa uban. Mubalik pa ni sa istorya nako ganiha nga kita nga magwawali delikado ta kay dili taga na maminaw. Mao man ni ang koneksyon ani. Nga maayo lang ka sa imong kaugalingon ra gyud. Pero sa uban dili na. Mo nagingon nga ikaw ra gyud maayo nining kalibutan na, wa na ilain. Na ako'y magbawali nga ako yung kauban sa buhat sa una. Basta dili siya ang speaker, makatulog jud siya. Makatulog, delikado kayo ibutang nimo dito sa pulpito niya ang iyang Bahin, iyang kuwan bahin lang, dili pagwali. closing prayer. Makatulog jud siya dito. Dili gyud siya. Doon Ambot ay- nga nung kuan. Mas maayo dire. siguro po ito, ma'am, siya kay basig wa pa siya tulog sa Lunes, Domingo. Dili, iya ginagyud tong nature. Nature niya. Oh, nature. Pero magwali siya di siya katulog. Dili, mas bisang maayo. pila pa ka oras. Adunay punto dire ba nga atong bantayan nga kining huna-huna og buhat no Konektado na. Kun adunay relationship Doon ay relasyon. kay kung butang imong gihuna-huna nasa imong hadiri giisip naman na siguro Ginoo nga akob kanang gyud siya sala gyud siya so unsay naa sa imong huna-huna namo na imong gawa sa baba og makita sa atong binuhatan. Siya wala pa na nimo gipakita sa gawas, basta imo na gyunahuna, nahibala na sa Ginoo, consider na sa Ginoo. Oh. Sala na siya nga gyunahuna. Mao nang Sin nangaingon din ha, protect yourself. Protect your thoughts, no? Yeah. Protect your Kaya ang thoughts. atong thoughts usahay magkuha ni siya magbiyahe nga ug dili nimo siya madisiplina, dili nimo siya makontrol. Mauna siya sinugdanan sa mga pagbuhat og dili maayo. Mauna ang kaugalingon nga ngay nato protektoran. Kinahanglan Proteksyonan. isala siya sa dili pa. Dili lang kita kaayo magbalaka basta wala pa siya napagawas. Manigayon nga. Doon na magoy mga filosofiya nga kay naana sa kung una isulti ginako ni saya karon magkita mi ako gid siyang prangkahan. Mas may na lang nang gibutang mo na si imong una kay wala pa na damage ug sa cancer pa Aha. wala pa siya ni metastatize. Okay. Og imo na nang isulti Mo na nang metastatize na. Maragingon nga unsa may diferensya sa sala sa una-una ug sala sa gihimo. Dako kay diferensya. Dako kay diferensya. Ang sala nga gihimo perting tibok Damage. barangay maapil, mga parente nimo apil, Damage. apil pa mga kaso, mga gasto pero nara na si mga una ay lagi execute ang Ginoo pagkapasaylo huna-huna ra imong gisitol. Dili ang kay kun imo tong gisultihag sakit, sakitan po to iyang parente, Damage. dagan nagkontra. So kung napa sa nauna, agwantahan lang na siya. I-subject lang imo na sa Ginoo, kaya ang Ginoo magasitol niya na. Kaysa imo nang gi-execute. mo na hinungdan nga sa dili pa nato ibungat di ang pulong. Kinahanglan kita maghuna-huna ug unsa epekto ni ana ngadto sa makadungog. Is it good? Maayo ba? Beneficial? Makatabang ba? Is it necessary? So mao na ang Is it the truth? Mo man nagingon Yeah. sa four-way test. sakto. Kamatuoran ba na? Makaayo ba? Mao Sa na patong nga upat? sa tanang bahin sa lawas naagyod ang ibabaw no kaning ulo, kaning utok naagyod sa ibabaw Kay siya mag-control. sa baba no kay diri gyud siya i-process mo nang ang ato yung panghuna-huna let God control our thoughts no kay diri gyud isala tanan mo na ang ingon nila nga i-process una will the effect of this is good or bad so ato nang i-process so ang ako pahinumdom sa atong mga televiewers watch your thoughts. Salamat kayo, Watch Ma'am your Siay. thoughts. Salamat kayo, Pastor Roger. Ang Diyos nalipay ang mga kaigsuunan na panalanginan, kitang tanan, tungkol sa pagtuon niini. Dagan pa nga itong may buluan. Sa sunod nga mga gayon, dinis atong taknas pagtuon. Dang salamat ko na sa iyong pagsunod. Ang Diyos magapanalangin, o atong hinumduman nga dito sa langit. Doon ay kalipay,
dunay kalinaw o hinaut dito sa langit. Magkita at tatanan. Atong paminawan ang usa ka dugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Atong kinabuhi sa masagapno sa baybayon, sa kanunay sa balod kusog-kusog, bisan asa lang ipatpat o gianod sa dakong balod, kay kini walay bili sa kapalaran, gapno ni Jesus giampingan, giatakan sa mga katawhan, ang paniya kining di pa kamatian. Daghang salamat Ginoo sa leksyon nga among natun-an niining simanahona. Hinaot nga among mabatnan ang tinud-anay nga kaalam nga maoy magahatag kanamo sa tinuod og insakto nga direksyon sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw. Gikinahanglan namo Ginoo ang paghiya sa sa imong balang espiritu nga ang among pagkinabuhi permanente gyud nga uyon sa imong kabubuton. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Walay bili kay gapnon man, gapnon sa kapalaran, gapnon ni Jesus giampingan, sa mga katawhan, ang paniya kining di pa kamatian. Nganong dunay gapnon diya sa kadagatan, maoy hugaw tan-awon sa katawhan. Kinabuhi itugian sa Diyos